Matay, distansya po no, mga 100 km per hour. COVID dyan agway ka. Matay. Daan tawa. Distansya lagi ko sa may tawa. Alam ko na kung tila ako. Ayo. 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 Kaisa na lang, kaisa na lang. Utro, kaisa na lang. Yati mo nung kakanti nung kauli pag tunin mo panyo ko. Ayo, ay. Balik po ni tanguhan eh. Sa ari may atubang nga itong ay mong backfire. Oo, ako kung kumuto ng wisi-wisi ka. Yati mo nung COVID sa kagambuanga ka. Ahuktan ka na ako nung. Sila ba na pawa to? Apa, kung kama. Tudula ito naman. COVID kami na tayo kayong takta na matani mo. Ano, maulang kay. Ang mga drama na kay. Yan, usama, ato i-drone eh. Drone na ito tinudiyaw. Yan. Ato rapi ka sa des. Paano budaya kini? Oh, usama. O suplado mo kayo mo? Kamu kayo upang? Ug lalim ba? Iyo ba na ka? Gi-COVID man ka? Gi-COVID! Gi-COVID lagi! Di Jod. Di Jod magasilbi. Makatakod gyapon na. Makatakod gyapon na imong ubaw. Muna gitawag og sa ganit. Amo na gitawag lagi og kuan, anemic. Anemic na, anemic. Mata dili gyud. Dili. Nakakita ko sa TV kitong kuan to gyud na adto kitong mura man tuog. Appendix. Murag appendix to. Murag maugyan. Murag appendix. Dinong ko tigpadula na. Hintak tataan ang nung isumpang ang sila pa na ako nagdudulak ng ire. Epidemic na, mapukazo. Maugan eh. O di ay na. Mau na, sakto na. Sakto. Unay gingon ako. Kikapalo sa ka, oh? Pagtuon niya ako bugo, tiglantaw sa pugong balita. Muna kubuhan ng mutakod. Epidemic na. Oh, muna mutakod. Pepe mo palit ang estindi haray. Ayo, estindi. That's bagong mag-shades, no? Gusto testing na tao. Patsara ba gamito na eh? Why? That. Igop ka na ako, oh. Masarap siya. Patsara na siya, oh. Okay. Bago ko pa mangguro ko nigit pala eh. Sabi daw. Pasulaya puta. Mura ko sa Sunday for daw. Pidat. Paano pong gapasan-gasan glas po ka na? Gaulan-ulan man pa. Mamay adlaw. Matay. Oh, ano pong gatabon-tabon po ka na imong mata? Surais ko. Bilat! Surais! Tapos na nagbibigay ko alin! Natin ko ang magburaan yung gisurais pa na! Hindi ko! Asa ko gahatag na din? Wala ko gahatag eh, ha? Play. Asa, sunda ay are ba dili ka mulag put mo. Ay dili makita ano oh. Action! Distansya lagi. Ako maalam. Dito na tila ako kimuro. Asa gahiwi dyan ka ni. Gahiwi man. Kabrong di lalim ning ubon. Wow, gi-COVID man ka! Adum mo. Di dyan lalim ng ubon. Ako rin tugong. Bagong na. Mon. Mon. Hey, ade, inaog ko. Kubro kang din. Ikaw ubon! Oo nga? Asa. Ikaw kayo ubon! Kung makasugagod ba ka? Ano yung COVID yan?
Covid lagi. Kaso mo. Tadi gyud Covid gyud. Panaftan mo tag kubit. Di gyud ikaw rin Covid. Sana siya, oh. Bagong kaya. Bino? Ay siya. Usa to sila. Ba! Surprise! Tapos na nagdi ko ane. Nakay pro, di ba ane gisurprise pa na. Hindi ko. Asa ko gahatag na diri man ako gihatag ni, oh. Ano ba? Magbarko.